Nagbahad na ang Provincial Health Office sa Negros Oriental sa mga rural o city health offices gumikan sa kahinay sa ilang pagpamakuna. Matud pa sa tigpamaba o Assistant Provincial Health Officer sa Negros Oriental nga Dr. Lilan Istasyon sa kapin sa 13,000 ka mga medical frontliners and health care workers katunga pa lang ang nabakunahan. Gani kapin pa sa 800 o 80 o 8,000 ang mga nabakunahan nga naglakip na ang mga barangay captain, mga rest reduction officer o mga barangay health workers. Tungod din nakahukom ang Provincial Health Office nga gamito ng bakuna sa mga senior citizens o katong adunay mga comorbidities kun dili gyud magpabakuna ang mga nahibilin nga mga healthcare workers. Naghuwat usab ang mga pulis, sundao, mga magtutudlo o gabisa ng mga kawani sa kagamhanan. Bahad sa Provincial Health Office nga bawian o bakuna ang mga taga RHU o City Health Office nga hinay mamakuna o ihatag kini ngadto sa laing mga local government units nga paspas ang vaccine rollout. Pasabot sa Provincial Health Office nga kinahanglan paspasan ang pagpamakuna aron makabot ang herd immunity sa higayon nga mabakunahan na patok sa COVID-19 ang 70% sa 1.4 million nga population sa Negros Oriental.